Hey guys, naami dinhi karon sa Piduan Falls sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ang ilahang entrance fee diri 100, ang senior citizen 80 pesos ug ang residente dinhi sa Don Victoriano 50 pesos ra ang bayad. Ug doon na po sila yung mga libre. Sa every Wednesday, libre ang mga lumulupyo diri sa Don Victoriano, magpakita lang og ID nga resident siya diri sa Don Victoriano. Nami karon din hiyo bayad mi og entrance mo nilahang kuan guys, swimming pool. Bugnaw kayo, kung bugnaw ng Iriberta, Mabanag o Panilag times 2 ang kabugnaw, perti ning bugnawa na amang guni diri ibabaw na sa Mount Malindang. No, nindot blue kayo ang tubig. Napas lang mga payong-payong. Kung gusto mo o mga barkada, mga higala, pwede mo abang dire o mga kubo. Ang entrance sa swimming pool o ang entrance para sa Piduan Falls, parehas ra siya o bayad 100 ra. Dayon kung senior citizen 80 o residente ka nga mosulod 50 pesos ni every Wednesday. Libre ang mga residente mosulod o maligo. Yan ang nakanindot diri kay operated by local government unit sa Don Victoriano. Unya kung moadto ka sa falls na ay mga service nga sakyan na tourism vehicle nga mooy kargahan sa mga tao para ihatod ka dito sa falls. Kami 18 mi mga 20 hon gid mi. Na ay mga sakyanan para sa falls padulong dito. Apila na siya sa entrance kanang pagsakay niining sakyanan. Duha gyud mi kasakyanan ani kay ubay-ubay magpud mi. Mo nilahang mga service na napog sponsor aron pud nga maayo pud ang ato ang pagbiyahe perting kusuga kin dagan guys. Abot na dayon mi sa falls tungod sa kusuga dagan. Naog dayon. Pag naog, hike na dayon sa padulong sa falls. Kaagi ka o tanaw na yung mga gagmay nga mga sirits tubig. Ano aning area mo na ni ang falls. Pindot kayo tubig guys, namin kayo iligo o tintaw kayo na gikan na sa bukid, gikan gid sa tubo, dili gid na ingon nga sapa or suba sa ibabaw, tubod gid siya guys. Mo na tugnaw kayo, nindot gid kayo siya ang mga view. Nagpaduol ko diri kaya na kung hinay ra niya ang tulo yung tubig. Kadto mga mahiligon adventure, mahilugon og panaw og mga nature lover ani na mo diri sa Piduan Falls diri sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ito ka kay ni gikan ka agi sa Josefina, mga 20 minutos lang gikan sa Josefina o Dimpi. Ito tayo dito yung kuninga na adari ang puntahan si EDC.